So early in the morning sayo kami din ni Kat sa farm ni Titi Itring kay nisabay ko sa akong mga silingan kay nagtugway og kanding nya. Wa mo ko lang buhaton pud sa balay so nisabay ko para maka-exercise pug ko. So diri gyud sa bukid no lami kay ang imong panan-aw kay makita nimo ang mga green leaves, presko nga hangin og layo kag panglantaw sa imong kinabuhi ba nya. Makaisip-isip pug ka nga lami mag-exercise sama ring gibuhat karon makapawalag ka ng tambok sa lawas nya, maka-reduce og stress sa ato ang mga internal hemorrhaging. So lami jud kay akong sayaw diya nya kanang murag ma-feel mo ba nga pre ka nga wala gud kay problema. First exercise mo namtag si Jetli ato kay nagtumbling man ta kani kapyot na pudta, unggoy-unggoy na pudta. So pag na mo exercise mo uli na unta mi unya na rememberan man sa mong isa ka kauban nga naa day isa ka bugnayan dito nga daghan kay bunga nya makabot ra daw nga duol nga dili mo agi og kanang masungkit gihangak na jud og tinangas. Hoy singot kayo taas kita gisa kanti meron no. Pero okay kaayo duol kayo tanawa makabot ra tanawa kadaghan ana tawa makabot ra makaon na kaon na. Sulom. Sulom man na ito Sulom. Makabot lagi siya diri guys. Ay. Dugay ko nag-crave nimo ba. So manghibot na meron niya. Sulom na matama silupin. Tirawi na tamis ba timiri? Tamis? Tamis sa dito. Masamis sa di kasi dito. Mga kami diri guys. Mga kami bugnay diri kaya dagan tayo. Ang tabay kasi diri. Wala makita kita diri sa dito. Tabay kita diri. Nakabot ra diri guys. Dating dito sa baba guys. Benta namin to. Sunod namin. Lang kung alin pula oy. Ha? Karon sa may mga violet ito guys. Ang dami dito guys. Mulberry, saka si Brian guys. Guys, basta naalang ka sa bukid guys, libre tanong ka makaon mo. Pasensya na sa nagtuwad ani ha. Pasensya na sa nagtuwad ani. Pero pasalamat na lang po ni kay sa imong pagtuwad daghan ni nakatilaw. Reso lang jud kay diri guys bakilid. Yummy. Yummy. Ay si ani to, yummy biya sa ani, uban-uban biya sa ani. Ay, just look. Mata. Yummy. Yummy. Yummy licious. Yummy timire pakita timire. Yummy. Nya siapa tas nagtuwad ani. Kaya dila sa ana di. Tuwaon na to nagito tanan inya oy. Guys, naapoy bayabas diri guys. Ay, sige, sa dapita. Mo na no makapay taglote gino. Yahay jud kay nate ang ani nga mga tanom ba. Makakuha tag mga libre lang. Ay, pagudit iya in tawon. Guys, dugo la kay guys. Kasi favorite ani tawag sulom. Dito magpatakakaon kina day sulom. Malamutakan ta sa kuat sulom. Pwede na siya dito kaunon guys kay kuan naman di ka matchas punuan. Dili may mugas-ugas mga bagani magud mi. Presko kayo Dami gitong mas violet pa ani daghan kay Shout out sa nagtuwad timir Shout out sa gaya sa nagtuwad no. Shout out sa nagtuwad. Nagtuwad ani. Nagkaambit mi. Kapod akong kauban guys. Sige, may tunol yan. Tunol ba yan? Pag hinay ba si mahagbong ka, makaingon dito itong nagtuwad ani, may resi. Dagano na lang naman nagdala guys, kaya manghatag po dito sa mga bata guys. Kusla man kami may nakasaka diri, manghatag po dito, kaya ang mga bata po niya makakuha diri. Og muagi dito sa amo, mangayo mi manghatag po sila. Tagaan po na sila tayo sa. Ikaw dito Timri, kaya ako nang hinahinayan diri kibot. Manghatag na lang po mi dito, kay layo ba yan ni Dirino niya, kung sila po yung musaka dito. Manghatag man po sila sa amo, ilig muagi sila. So, ngayon na lang po na mo.
The struggle is real po lagi guys. Mga tusok po itong matahapit. Ano? Ano? Nangayabo na. Ano na yabo man na, hinahina niya. Lid man. Laban lang gitaan no. Anak man yun atong ginabuhi. Oh, strawberry diri guys oh. Mo ni strawberry diri sa amo guys. Mo ni strawberry. Mo to pagkapatagan ba makakuha og strawberry kadang strawberry diri oh gagmay lang among strawberry social pa. Timbre no? Dire ba ta oh. Oh. Sa social ano among strawberry gagmay oh napay hilaw oh. Adjud ka pungpung oh. Na. Gusto diag unlimited niya bugnay, mag-ana lang oh. Unlimited bugnay diri oh. Pero ko be. Dayan ako. Dili ba? So manami guys, mo na namang kuha tanan. Di po na mo doon guys, uy, pero na po may balik-balikan. Lami biyang uni, lami mang guni, uy, mura siya strawberry. Strawberry ni sa ato Camerino. Saya. Ha? Okay. Saya. Bisaya nga strawberry. Nara sa imo kung tunon nimong leso og dili. Kaya ako tunon man ako, da malibang dalan gyud kalibang. Sang-sangin dahon. Sayang. Uban, di na ako apil ang liso kay mo tubo sa tiyan. Ah! Apil man gani ang liso libang. Pero mo akong dahon. Ayun lang kampas. Ngayon ka mapas mo ta. Ang violet eh. May patso. Ayun hatso. Pero before ka mo kaon magtanaw sa jud ka sa sulom kay magdagan-dagag sulom oh. Suka ni. Dili. Oh. Napa din mga sangay nga. Ingani ka nagkuha ba? Pagbangal nga. Sa ito, te? Wala. Yan na, Jud. Hadi. Hindi, ingan mo ba nabalik? Ay, katong pangal nga po niya. Balib na putol po niya, oh. Iba po, anong tugas niya ba? Anong dito banda ha ba?